Hi guys, madawad tanan dakos bay. Nauli gikan nag-duty sa Lunsado meron kay sa doon na human riban. Di pud kadaghan. Kaang ko kitas. Sidan. Palidya. Inan apoy. Humbang nangka. Kanta guys. Saba men. Abli na. Kamatog day. Kabaya dali ko sa motor. Salamat ka dot. Ma'am na nasa Germany. Isa ka buwan na naman doy. Agwanta, maimpas na. Salamat ka doon mo ma'am. Para ibaw ino nga. Ang kuinom po na ako yung motor. Ang hiniwa ko kay salon mo trabaho da. Ay dagang customer wakas oras tingkaon kay. Naman mo mabidaan sa mawa ko ka kaug-una sa mong kauban. Ang kauban ron kay kuan. Kung ganahan sa isa. Hinugo ka ito. Natural naman sugo unta pero di po na. Palabi. Ang palida. Angka, sweldo naman ko. So, may nagpatugtan. Anong paon kaya ang bayad ni ma'am. Ma'am Kaliraw. Andung ang utang sa Carmen ba? Nahinada na lang bayan. Kaya magtigong po ko. Para sa school supply ni Lexi. Nay! Ang kwarto ang ipawiran ni mo, ang ipadang Kaliraw. Hindi mo rato. Hindi sa mo na naman. Oo, kay inyong sidag una-unahan. Masig munigar na po. Ha? Munigar na po. Hindi. May screenshot. Kay ingon man sidag, kada buwan na tagaan, daing karong hinapos mo. Padadaan siya. Padadaan si Janet. Sa ang utang. Dali. Ay mo, sudusan, hindi mo silang tigumon. Dali na na. Ang gipalit og ligid lagi. Uwahe. Kanang sudod siya. Ang daw. Tigumon mo. Yung 100 kapin. Pila na? 1,100. Kaya primero 400, otro 700. 1,100. Bintaha ang naman na diha kaysa atos ladyo. Kaugwa ka yung customer. Kaso naman mag-uniform na. Yung uniform may libre. Amo. Ito, kung uniform mo ulit. Mag-uniform bitaw, sapatos, pagputi. Hanhan po uniform. Murag uniform sa nurse. Pero dili puti. Na, kung nasa primero 400. Naman ako na. Three, 400. Hindi ako ito kanina ka 700. Ikaw nagkumba na eh? Nihahili na ang tagaan niya. Ano ang sumba? Parang disintos. Ano sa mo eh? Kung balik og suwa. Madari. Pasuwang. This atin nga na eh. Manika, manikatan mo sa una. Ngayon sa this atin ay. Bah, manika, mga grabe. Ha? Mara na grabe din ang sakit. Pasitis ka na eh. Kung nagsitis ka Naman naman lang sitis kan? Wak man. Aw MRI man dahil ito? Dana mas is. Magsitis, pa nga doon magsitis ka, tanahang kuno kay ganana mo kuno ilaw. Mas mo pag upira bas yang kung naingipon pa nabili. Baro ko na taon. Nga. Di kay istorya. Tabujag pupunis buboy ukwas. Ang ginag-adyo Sila limang laba. Adyo pang laba, adyo pangarasa. Nagpahingo di ay. Gingo magdugar man gingo si mana ng listo sa kalunis. Duha na kasi mana. Nga dahil na kuha nga daot. Wa may datag hipon do ka bu.
Mo din nang nang dani daot sa dang katong gipiran siguro bukan mo lagi ni doktor sa AS nga pasitiskan kan makitaan ko nang unsan kay operahan ko ng utro. Operahan ko ng utro daw sitiskan na baka 8,000 minutos. Is, dan ko pag kuan balin sa ni ka kung pag inquiry basag das ko din ni Emilio basag na sitiskan nga barato ra. Luwag na ni ka. Ito diyang Mario di ay. Pagkuas Boracay, wala na day pa da. Pagkuas Boracay nga, para naman na wala naman konsumo siguro. Ako pa'y ate, mandaran dyan na buboy. Ba't ang giingnan? Si buboy maglaba, o mama na si Nini pilun. Parang na yung mga buhat. Sila manghipod, ang ginag-adyo di palihok lagi. Basag pagdinang, basag ka nang maghukas pagdiro, nga na kayo mangusog, masag, kuan, mangusog siya ka kuan man. Kato-bato nagtagtag mo sa manok, nga na, nagtagtag, pagkabiyo sa katong. Bugat Hindi ka dyan ka mulihok. Pabujag po yung mga daglawas. Yung nahibawaan. Wala na yung klase. Mali, wala yung klase, sa. Maungo ni ka. Hindi mo ka mulihok, mandar-mandar ang tasi dyan. Try nun. Sigubang na buboy. Dupil dyan. Lupigrang, kuan, kuy-kuy. Namlagis ko dia. Panihig siya. Naglaag man na. Ang patugas hindi na yung askin di hiling na may ano ba Lami. askin di. Lami. Honey flavor. Bawa sarap. Mabalik sila doon sa Manila na. Yung siriya raman. Hindi nila mabalik. Mabalik. Paano dyan sa Roy Manhi? Umaruman. Pag nato di mo spansit, ano? Naligo lagi. Wak man mo, di ba? Mampun mo, di. Abi ganit ko buhay tao. Ni ayo ko, may tubag. Magsupot din ka sa kabuo ka. Tunga Miss Eliana. Ang palit mo? Si Ria, mag-order sa necklace. Pagkain sili. Ilabas. Ilabas. Lik-lik. Lahat na ito kung nilamig. Harang hanga. Sili. Boy batasan sa tilingana. Tiri na mo ulit. Muli, karang kuno. Mana ha? Natanong bukid nun. Jala Lemuel. Oo. Pero may agi-alyan na, ani na matog. Gabi naman gani, ito kung ikauli din ang punta kay diubak mas ali, o kay maghatod. Isya. Ani, kung ako nang hilaw gabi, kaya video mo mo lang. Iskidyo. Alyan na! Oh, ang hangat. Sige. Sabar namin. Agoy. Nasnuwa na eh. Nasnuwa? Sino no waraywa? Ay, salamat Lord. Love you, Day. Sobra. Ha? Palit ka?